hagpatag sa luyot. So, yung mga isda. Sa luyot. Patubo sa mga isda. Padaghan. Sa Pinas, dito na ko kuha ko ng mga kuha. Ito mga linghod ang kuha ko. Pag-as kayo. Sama po katulugon ay. Kanila alas na yung bisa kayo nani ah. Paghuman ako siya og hagpat guys, hugasan paghuman mauna ni siya i-blend. Tapos i-stack lang ni siya sa ref, sa freezer. Tapos pag gusto na nilang magpaluto, kuha isa-isa kasi sila with karni na manok or karni na kanding. Ipakita na ko sa inyo guys sunod kung sa pagluto sa saluyot.
You already know. We roll.